LM. Anan, LM, nakoy, nakoy ikuan nimo. sama na Nakoy siya. nakita ang gold nga kutsara. Gold, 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 pero gina. Pero ko kabalo anay, pero paminaw na ako murag dili ni tinuod. Asa man na? Ay, ang gold ko dahil alam. Pero kining ko ana, dako kini kuan na to, kakwarta. Sa akong Siguro magkauban. basta usunan ka ng gold. Dili ni siya gold ni siya. Gold na siya color. Pero ang akong idea ani nga kuan ba, akong watong tong duha ka barkada na ko ba para magkakwarta ko. Sakto kay luwaton no tinuuto yung mga barkada Wala. sa mo. Itong kwarta kinalina bitog manok. Ay, dagkang ito mo lang Pang manok. makapalit og tuba anay Ay, ron. siyempre. Ang sabot ang Sa duwa. yung barkada sa man ramay mga Akong pangitaon to sila. Kay lagmit ato magsurahanan mo dayon kay oh, marites ba? Kay taon duha. kita na ta. Basta sabot ako ako dala ako tagsa taan duha. Ako ni isa. Oh, Sa man isa. ako pagdiskarte Ang na. diskarte yun mo ano nga. Kini kay nakakita mo ko gold, akong gihatag ng gold usak buhok. Sa ako luklok na, Oh, luklok. ato ibaligya nila yung Baligya pili baligya na to ang nila. ato ay ibaligya 1.5. 1.5 ganin ko ka ba? Piki bitaw ni. Dili bitaw Di ba lugi ta 1.5 nya. Ayun no, kipiki Okay, kunuan okay. pangpalit rag tuba okay na kayo. Mo lang. Dako na kay ni kuang Sige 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 ato. Balita ako may sap. Eh, atong barkada ba? Manong dahil Nakasagap, nakasagap, marites. Ha? Kita ko gold kuno sa atong barkada. Shawas. Tinuod ba kita? Am, ako nadunggan kay kutsara kung mga gold kuno na abot. Tinuod ko nang ulawan ko tinuod. Kita ako. Uy, Ko na. unay ko sam. Oy, Chuyong dat barkada. Daan palagi ko no ga. Ko ana, Ano mga tuana? Sige mo. Na namo kuno may nabalita nimo po kuno. balita? Oh. Unsa man nabalitaan nyo? Dato ni ko. Kita ko nang bulawan. Bakon kuan bukod sa karon. Kita ko nang bulawan. Ay. Murag makayong ko nga tinuod na. Bulawan duha ka buok. Unsa po nang Unsa daw itsura antik na? na, antik na siya. Pero ang usa ka buok, akong gihay. Hatag niya Kay, kay suod kami barkada pod. ah, pero wala mo plano i ibaligya na sa kuan. Tama na, asa na baligya na bisam? Sa kuan Ato na. sa kuan. Sa Union Bank. Union Bank. Oh. Yawas. Ba lantaw sa Tanawa, itsura patanawa. sa itsura ko Alam. lang. Bulawan. Baligya na mo ni ginarkada. Ha? Oh. Ha? Yawas. See? Oh. Una na di kulong bulawan. Legit, legit. Yawas. Oh, Dito. testing eh. Inyo pang kuan sa Yawas, jog sino-sino. Oh. Kita nung nimo ana. Tanawa. Oh. Salaminan Kutsara, layo. gold, ha? Kasalimin na na. Oh. Ya kasalaminan. Dili na binuang, tinuod na. Pero kay barkada man tang, Dako makini mahal makini. Mahal kayo na. di ba si Pamela sa mo. Yung barkada man ta, amor na baligid na raton ninyo. Wala po baligya po. Binato. Pwede. Di ba daga mong luha na? Daga. Ikaw ka, dagang dagang mo ka manok no. Dagan mga ne. Mapwede katong kandeng ra nimo. Kana. Kanday. Katumbuto. Oh, katong buto. Wala wala mo koy kandeng. Manok, Manok ima. Manok. Ay dili, pwede to manok na may baboy sa balay pod. Aboy de. Sige, sige, sige. Okay ra LM. Okay ra ka? Ah, okay ra man ka baboy. Sige. Dai Sa mo na to. Di ba nga to tas balay ah. Oh, mga to. Amo na hipusan amo Bro, na. Sa original play, baligya ko ni original nang pabila Ang original ko na eh. Kay barkada ra man gud ta. Mahal-mahal gud siya. Mahal gud siya. Eh, sa man binato kay barkada ra kayo. Latag ra na mo na binato. Di ba, Elan? Kasalaminan. Saliminan kayo Tara na. lagi na dili na Binuang. binuang. No, salminan mo tinuod no. Gikan na nakuha na ko nas bundo. Ato ni. Bundo ba, bundo. Bundo, May bundo. bayos baboy ni kay abot ako baligya. Ikaw rin kuha na nila pero murag murag gud duwa pa. Kana siya. Ano siya? I-explain, i-explain pa god, i-explain. Kay ikaw na, ganyan ka na ga daro. Gadaro ko. Daro siya din. Yun ay bundo nga. Nay bundo. Oh. First time pa nang tirihan mo First na. time kaya, first time. First time pa nang Bantog tirihan na mo na payuta darawa gamay, na oh. bundo. Nakuha ni man ni ukal. Na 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 pagayuta-yuta ganiya. Ako minawag pagod siya kay mo ni akong gikuanan kay mo usab yan sa ga maligya pag bulawan sa una. Kani sabi mo magmahaya ni kuan legit mo ni siya, legit. Kay iyang lolo 1990s pabiya nanganguan sa una. So na kanina nakibalag ni mo na gipalit nag half million wala na mo gibaligya. Sa to di ay. Kita may mo kwartahan ni. Sana Wala. Eh, eh. Ya, unsa man to deal na. Deal na. Dili to na. Amo ko yung sa mga. Lala ko ba ayaw mo tabi-tabi anag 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 kay Oo. basin yang kuno mo ana ba. Wala po niya me. Oh. Ay mo kuan kuan. Limilong. Balukon yung duwa nga. Marites ba mo? Basta ini. Gapon mo ana. Kasi may manok. Yes, dato na Oh. mi, dato na mi. Dili na piki. Wala pang long live, pang long live kay nang kuan na kutsara. Pwede na ikuan ninyo. Sunod mo na, sunod. Ato mas kuan na. Ato Sige, basta balay. deal na to. Oh, deal. Deal na. Okay, good. Ato balay. Sige, sige. Ata ata la. Matay ba sa akong baboy, rada akong baboy sa kunda kilos gal pati at nabua napiki ninyo. Piki gani. Ako turo na ba tong kanding? Matay akong baboy, mahal katong kilos baboy ra rada. Mahal, mahalin to kuha 45 to. Oh, piki man gud oh. Oh, lai nagtingog. Klaro mo piki na dukduka. Ipasidlak na gud ay ni siya. Mura magibutang ra tong kuan ba, gidaog ba lagi na gi Kung na mo Magitubog ra, magitubog. Ato to pangitaon tong mga Pangitaon ng tong mga tuhana piki ta. Tay barka amigo Barkada ko na. ra pag- Barkada kayo giwat ra man ta nila. Ato to pangitaon to Pangitaon kayo. na.